Maayong hapon. Ingon pa sa among kanhi profesor nga karon obispo na sa Tandag, Bishop Raul Dael, nga sa seminarista pa daw sila, na sila'y dula ag sa Parents Day nila, nga ang mga seminarista gipalinya ug ang ilang mga mama gitabunan ang mga mata ug dapat ilang ilhon ilang anak pinaagi sa baho sa ilang anak. At first, bibo pa daw kaayo. Pero later on, nagsugod na sila panghila kay natandog sila kay nasakpan gyud tanan sa mga mama ang baho sa ilang mga anak. Ngano na? Because of relationship. Si Maria, diri sa Ebanghelyo, nganong tingog pa lang ni Jesus, nakaila man dayon siya nga si Jesus to. Tungod kay sa tingog pa lang, iya nang nailhan nga kadto mao si Kristo ang dipapahawa gikan kaniya sa mga daotang espiritu. Ang Kristo nga mihatag kaniyag dignidad isip babayi ug ang Kristo nga mipasaylo sa iyang sala. Relationship. Mga igsuon, mao nay gitawag nga mutual self-revelation. Kabalo man ta ana kay ang managtiayon aron mulambo ug mulalom ang relasyon dapat nagkailhanay sa usag-usa walay gitago. Mutual self-revelation. Atong i-apply sa Dios o kita. On the part of God, walay problema. Kay gihatag niya tanan, gipaila niya kung kinsa siya, isip Dios. Ang problema kita. Wala tay paningkamot aron ipaila-ila nato atong kaugalingon ngadto sa Dios. Kabalo mo sa indicator, pag-abot sa mga problema o pagsulay, kung kusog kay ta mo reklamo o negatibo kay ta sa atong kinabuhi, kana dili palalom ang atong relasyon sa Dios. Naapatay pagkulang. Mga igsuon paningkamutan nato ng mutual self-revelation sa atong relasyon sa Dios.